Maayo nga buntag sa tanan no sa nagapaminaw sa to nga radio ECGM Christian Community Radio 104.9 o sa mga nakamonitor sa ato ang Facebook page live sa ECGM Christian Community Radio Facebook page o dalaygon gyud ang Ginoo kay nakamatapata karon nga kabuntagon o kana tungod kay siya faithful o siya maluluyon sa ato ang kinabuhi. O karon higala atong hisgutan kani nga tema, free prescription to save us from death. O before ta magasugod mga higala, magaampo sa una kita. Amahan namo nga langit noon, nagadayeg nagapasalamat kami Lord sa higayon sa oportunidad nga makapamalandong kami Ginoo sa imong pulong, labi na Ginoo gayod sa imong maayong balita, imong ebanghelyo nga mao ang imong gahom sa pagluwas sa mga katawhan sa tanan nga mutuo amahan una sa mga Hudiyo ug bisan pa man Lord ngadto usab sa mga Hintil sa amoa. Amahan giday ka namo karon og pasayloa kami sa mga kapalpakan, mga kapakyasan amahan o bisan pa man o Dios sa mga pagtuon niini ana ang imong panalangin o ginaot paunta masabtan namo kini sa pinakasimple lamang na pamaagi. Kani among ginatugyan gipasalamatan in Jesus name. Amen. No? So once again maayo nga buntag sa tanan, free prescription to save us from death. So, sick people urgently seek doctors, and doctors write prescriptions for medicine that should be taken before the sickness gets worse, or else they will die. Buti pasabot mga higala, ang mga tao nga mga masakiton, muadto dayon na siya sa doktor kay para matambalan, para masulatan og tama nga reseta aron nga maluwas sila gikan sila nga balatian. Kay kung dili man gud dayon maagapan mga higala, na ay tendency o nga mamatay ang usa ka tawo o kinahanglan nga ang doktor mo sulat og insakto tama gyud nga reseta aron nga siya matambalan sa iyang balatian. Og sa ato apod na mga higala, kita naatay espiritual nga balatian og kini mao ang atong kalapasan. Likewise, all sinners need the right prescription from the Word of God to save themselves from death, the penalty for sin. Higala, kinahanglan usab kita nga makasasala, magkaroon og tama nga prescription, tama nga reseta, aron maluwas kita gikan niani nga kamatayon, gikan sa pulong sa Ginoo nga reseta. Kanang insakto gyud nga reseta gikan sa iya nga pulong, no? And then kay nga naman, kay kaning kasalanan manggod, kaning sala, is kani ang balatian nga worse pa ni siya sa leprosy, no? Worse pa pud ni siya sa TB, sa cholera, sa mga variants na exist doon. Worse pa isab ni sang itawag na COVID-19, kaya nga sa hantungan manggod sin mga higala, kay physical death hasta spiritual death. Agaw, karon nga kabuntagon, tagaan ta mo free prescription to save us from death nga gikan ra pod sa pulong sa Ginoo. Una, mga higala, our problem, we are sinners. Tanan kita mga makasasala, no? Walay tawo nga walay sala. Mao ni ingon ni Solomon sa panultihon, ana pa ang Biblia sa panultihon kapitulo 20 bersikulo 9 nagaingon ang Biblia, kinsa ang makahimo sa pag-ingon, akong gihimo ang akong kasing-kasing nga mahinlo. Ako putli gikan sa akong sala. Ingon sa nahisulat, walay matarong, wala bisan usa. So klaro kaayo dayag sa Biblia nga wala gyud tawo nga matarong, no? Walay tawo nga putli ang kasing-kasing. Walay tawo nga dili makasasala. Kitang tanan nakasala ug nahilayo sa himaya sa Dios. Ug mao kana ang problema kay bisan unsaan pa nato pagpaningkamot, kita mga tao makasasala na ta. Og ang langit, og ang Ginoo is perfect ang Ginoo. Balaan ang Ginoo, og kung balaan ang Ginoo, og perfect siya, natural, ang makaadto ra pud sa langit, ang mga perfect ra pud nga mga tao. Og ang makaadto ra pud sa langit mga higala, kanang duha ra ka klase nga tao, kanang gitawag nga perfect people, og kana po na gitawag nga forgiven people. So kanang wa may perfect na utaw, no? Way utaw na wa makasala. Pero among pinaka the best kay pwede kita
mapasaylo. Bisan kita makasasala, pwede kita mapasaylo. Ang may problema nato, dapat una i-recognize na ang kanato sakit. Among iniing sala. Ikaduha, dili lamang kay ang kanato sakit, ang isab kanato ngining itawag na the penalty for sin, which is death, no? So ang epekto ngining kanato sala, ang sin epekto. Among iniing itawag na penalty. Lang ng Biblia sa English version sa Romans chapter 6 verse 23a, for the wages of sin is death. Kaya ang bayad sa sala, mao ang kamatayon. Amo ihinungdan mga kahigalaan, nasa ing isa ka utaw mamatay. Ngano mamatay man ta? And in fact, according pa sa mga record nga, 150 ka tao daw ang nagakamatay every day, no? O unya, kanang science nga record, sa una pa man na siya, haum siya sa giingon sa pulong sa Ginoo diha sa Hebrews chapter 9 verse 27 nga, it is appointed unto man who wants to die, but after this the judgment. Mauman na siya mga higala. And then sa ato nga physical nga bahin, daghan man ang klase nga rason nga nung mamatay ang tao. Naay uban ang naglakaw lang o naligsan, namatay, naapoy uban nga nasakit or na-cancer ba or unsa man nga balatian. Daghan nga klase ang physical nga balatian nga hinungdan sa kamatayon. Pero isa lang ang main reason, ang core reason, epicenter ng reason, nasa yung isa ka utaw mamatay. Tungod yaan ng sala. Kaya tungod kitang tanan makasasala in nature and in choice. Tungod ng sala mga kagalaan, among ining bad news, dili kita makakadto langit. So kung dili kita makakadto langit, padong kita sang impyerno. Gani sumala pa sa gipadayag 20:14, ug ang kamatayon ug impyerno gitambog ngadto sa linaw nga kalayo. Kini mao ang ikaduha nga kamatayon. Sa gipadayag 21:8, apan ang mga mahadlokon ug mga dili matinuohon ug ang mga dulungtanan ug mga mamumuno ug mga magsisimba og Dios ug tanang mga bakakon makaangkon sa ilang bahin diha sa linaw nga nagadilaab sa kalayo ug asupre nga mao ang ikaduhang kamatayon. Mao na siya mga higala is mamatay kita physically, kani atong lawas, kani atong physical body, mamatay ni siya. Unya ang atong kalag mga higala is moatubang na siya sa Ginoo aron kita pagahukman kung palangit bata ug paimpyerno. Ug mao pa ni ang pinaka worst mga higala kay wa ta kabalo kanus ata mamatay. Wa ta kabalo kung unsa ang day. Of course, yes, nakabalo ta nga mamatay man gyud ta bisan unsaon nato buyag, bisan unsaon nato knock the wood, di na madalag buyag-buyag kay nga naman ingon ang Bible is appointed na ta sa death. So buot ingon mga higala is ang death is naa na gyud na siya. Unya wa lang ta kabalo kung kanus mabot ang death sa atoa. In fact, basi na kay kaila dira nga batan-on pa siya, unya baskog pa kay glawas, batan-on pa. Unya kaliteran namatay. Makabalita ta sa atong mga silingan, probably sa to apod nga mga kapamilyahan, or makabalita ta sa ato nga bisan sa mga kasilinganan, makabalita ta, makaingon ta na sayang ato no, bata pa man unta to siya, daghan pa man unta to siya maabot sa iyang kinabuhi. Makabalita ta, pero what if mga higala no, dili na ta makabalita? What if kita na pod ang mabalitaan? Andam na ba ka sa pag-atubang sa imong nga Dios, sa imong nga creator? O mao na siya ang urgency aning prescription mga higala nga kitang tanan is padung yun ni ana sa kamatayon, ug karon ang good news pwede nato na siya pangandaman, no? Ug mao na siya ang number 1, mao nang ato ang sakit, ang sala. Ug ikaduha kanang sala is ang sangkuanan ana is ang kamatayon nga mao ang physical ug ang spiritual. Ug ikatulo, dili lang na siya mga higala, naapod tay doctors for sinners. Amen. Naatay doktor, o kana ang doktor ang iyang pangalan mao ang Ginoong Hesukristo. Sumala pa ka sa Ginoo sa Lucas 19:10 nagingon ang Biblia, kay ang anak sa tao mianhi sa pagpangita o sa pagluwas ni adtong nawala. Si Jesus nagaingon ngadto kaniya sa John chapter 14 verse 6, ako mao ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Walay makaadto samahan apan pinaagi kanako. So, buti ba sabot si Ginoong Hesus is nagayukadian nga ni kanato sang earth
2,000 kapinda inyo labay para kita pangitaon, para kita maluwas, no? Gikan sin na balatian na amoy sala. And in fact, Sang Marcos Kapitulo 2, versikulo 17, sila nga maayo og lawas, wala magkinahanglan sa mananambal, apan sila nga masakiton. Ako wala mianhi sa pagtawag sa mga matarong, apan sa mga makasasala, aron sa paginulsol. Tinuod ka na siya, maon ang purpose ni Jesus Christ nga ning ari siya sa kalibutan, aron sa pagluwas kanato, aron sa kita matambalan ani nga sakit nga mao ang sangkuanan ani mao ang impyerno, mga higala. O gani no, kung magpaibot tag ngipon, moadto ta sa dentist, dili ta pwede moadto sa mekaniko. Kung naata ipa-repair nga sakyanan, dili pud nga moadto ta sa dentist para maayo ang ato nga sakyanan or ma-repair. Kinahanglan moadto ang usa ka tawo sa mekaniko. Then kung masakiton, of course moadto na siya sa doktor. Kay doktor ang makatabang sa iyaha. Unya higala, kung gusto kang maluwas, gikan ana nga balatian. Kung gusto nimo nga makalingkawas ni ana, makasiguro nga luwas na kagikan ana nga balatian. Kung gusto nimo maluwas, adto ing manluluwas. Kay ang manluluwas naga-encourage, naga-invite ng tanan mga utaw na mulapit lamang kanaan. Lani Jesus Christ, "Come unto me, all ye that labor and are heavy laden, and I will give you rest." Timan iaguya kita nga nisang kalibutan na way pahuway, di mo makaplagan ing tinud na pahuway. Kay grabe ang kanato kalibutan, nagakadaot, nagaka-worse, and then murag way peace na way rest na maangkon mo. Pero pinaagi sang kanato doktor na si Jesus Christ, pwede mo maangkon ing rest, pwede mo maangkon yaang remedy or maangkon mo ing remedyos gikan saan na balatian, maangkon mo isab ing tinuod na rest or tinuod na kapahuwayan. Dili lamang kay ang kanato doktor, of course, kung ang doktor maghatag isabian ng medisina. And then ang medisina na gigamit ni Jesus Christ, the medicine for sins, which is our point number 4, is Jesus' blood. No? Ing igamit ni Jesus Christ aron kita maluwas gikan ana nga balatian nga mao ang sala. Ang substance nga gigamit niya mao ang iyang kaugalingon nga dugo. And then sumala pa sa Hebreano 9:22b, o gawas sa pagpaagas sa dugo, walay pagpasaylo, no? O mga higala, subo lang paminahon, pamalandungon nga daghang mga tao ang dili dugo ni Jesus Christ ang ilahang gisaligan, kundili ang ilahang gisaligan mao ang ink sa ballpen. Nagasalig sila sa mag-sign ra kag something, clearance ba, mag-sign ra kag church membership, maluwas na ka sa imo nga pagiging hinukman sa silot, or ang uban pod lain ang gisaligan. Pero ang gigamit ni Ginoong Hesus nga medicine para sa ato nga sins, mao ang iyang kaugalingong dugo. Mao na iyang giingon ni Apostol Peter sa unang Pedro Kapitulo 1 versikulo 18 hangtod 19. Mao na giingon sa pulong sa Ginoo, tungod kay kamo nahibalo nga kamo wala gitubos pinaagi sa madunotong butang sama sa plata o gulawan gikan sa inyong kawang nga pagkinabuhi nga nadawat pinaagi sa tradisyon sa inyong mga amahan, apan pinaagi sa bililhong nga dugo ni Kristo nga sama sa usa ka nating karnero nga walay daot o walay mansa. Amen? So ang gigamit ni Ginoong Hesus is ang iyang kaugalingong dugo, mao na siya ang medicine, no? Wala ta niya gitubos pinaagi sa mga madunutong mga butang sama sa plata or sa bulawan ba or sa kawang sa pagkinabuhi sa tradisyon sa ato nga mga amahan or mga katigulangan, kundili sa bililhon niya nga dugo. Mao na siya ang tinuod nga makatambal sa atoa, no? Kay naa naman tay doktor, naa napud tay medicine for sins, mao ang dugo ni Ginoong Hesus. Naapod ning prescription. Unsa ning prescription? Kinahanglan nga ang tanan nga mga masakiton, kinahanglan nga sila mo salig kang Ginoong Hesukristo. Sumala pa sa Juan 6:37, sa pagkatinuod ako nag-ingon nga na kaninyo. Siya nga nagtuo kanako adunay kinabuhing walay katapusan. So ang prescription ni Jesus Christ is kinahanglan kita maginulsol musalig kanaan sang kanang ibuhat
ngadto sang cross ng Kalbaryo. Si Ginoong Hesus isayan ka Dios na yubaba sang langit. Yaguyayan nga ni sang kalibutan. Nagpakatao siya. Naghuya siya diri mga for 33 and 1/2 years. Dayon gituman niya ang kasuguan within that years para kanato. Then dayon niya matayaan in payment for our sins. Then ilubong, then ikatulog ka adlaw, yabanhaw para ikaw hasta ako mapasaylo, mahil sini nabalatian na amo ing sala. So tungod kay sabta naman nato na ang kadi doktor na tinuod si Jesus Christ, ang medicine, ang day prescription. So in pangutana among ini, what must I do as a sinner? Kay kitang tanang mga makasasala man. So unang buhaton, unan ka na to buhaton as a sinner. Just like a sick person tells his sickness to the doctor before getting treatment, we must admit that we are a sinner and we must call upon the Lord Jesus Christ to forgive our sins and save us. So kinahanglan nato buhaton no, isip usa mga makasasala, isip mga sinner, una i-admit nato na kita mga makasasala. Kay ing isa ka doktor never niya i-treat or never niya tambalan ang usa ka tao. Never niya hatagan og tambal unless kana siya nga person ang kuno niya siyang kagalingon nga naa siya balatian, nga naa siya sakit. Kay ang doktor di man mo tambal sa usa ka tawo nga dili mo angkon nga naa siya sakit. Og likewise for kay Jesus Christ, si Jesus Christ is ang iyang luwason katong mga tao nga mi-admit nga naa sila'y kalapasan. Mao nang ingon sa Marcos 2:17 nga sila nga maayo og lawas wala makinahanglan sa mananambal apan sila nga masakiton. Ako wala mianhi sa pagtawag sa mga matarong apan sa mga makasasala aron sa paginulsol. So mao na siya ang una nga butang, no? Kung dili pa nimo sigurado ang imong destination, wala pa ka kabalo kung palangit ba ka o paimpyerno, kinahanglan kung gusto nimo masiguro nga palangit ka, una ang kuno nimo nga ikaw hasta ako makasasala. Mga makasasala kitang tanan ug nagakinahanglan sa kaluwasan ni Ginoong Hesus. Ug ikaduha, kinahanglan nga ikaw mo believe, mo salig kang Ginoong Hesus ug sa iyang nabuhat dito sa cross na Kalbaryo aron sa pagluwas nimo. Mao na siya ang gingon sa Acts chapter 16 verse 31, believe in the Lord Jesus and thou shalt be saved. So pag mosalig ka kang Ginoong Hesus, mutuo ka kanaan sa tibuok mo nga kasing-kasing, ikaw gayud maluwas. Mao na siya ang promise sa Ginoo. So kung yusalig ka na si Ginoong Hesus lamang imakaluwaskan mo, i-admit mo na ikaw isa ka makasasala, ginulsol ka isip isa ka makasasala, ing last mo na buhaton i-confess mo yan sa Ginoo. And then ing isa pa kasubo pa hunaon mga higala is arang na mga utaw or daghang mga tao ang naguna-una nga daghan pa sila'y time no sa pagdangop sa Ginoo, daghan pa sila'y oras, pero higala wa man ta kabalo kung unsay may tabo unya. In fact, naayo sa ka tinuod ni siya nga story, naayo sa ka komedyante, ang iyahang name kay si Ian Cognito. Unya kanang si Ian Cognito, nag-perform na siya sa stage, and then isa sa mga parts sa kanang mga joke is magkuan siya kanang nagpretend siya nga patay na siya, no? So ang iyang gibuhat is mura siya nahimat yun na unya niadto na siya sa bangko, murag natulog. So ang mga tao is naggrabe ang katawan nila. Pero taod-taod ning hilom. Unya ang ilang expectation mga higala is paglapit sa something ng manager ba or unsa bay tawag ana is basin mo yun nga wow part to sa joke, pero di ay mga higala is si Ian Cognito is namatay yun siya tunga-tunga sa performance niya. So wata kabalo basin unya ikaw na pod, wata kabalo basin ako na pod, no? So mao nang maniguro gyud ta, mao na ingon sa pulong sa Ginoo sa Isaiah 55:6, pangitaan ninyo ang Ginoo samtang siya mahimo nga makaplagan pa, tawag nganha kaniya samtang siya haduol. Ikaw higala is blessed pa ka kay naa pa kay gininhawa, pwede pa ka makadangop sa ato nga great physician, pwede pa matambalan ng imong kalapasan, pwede pa cure na siya sa pinaagi sa dugo ni Ginoong Hesukristo. O kinahanglan lamang nga ikaw mo salig, mo dawat kang Ginoong Hesukristo. Mao na siya ang giingon sa pulong sa Ginoo. Kinahanglan una, admit nga ikaw usa ka makasasala, unya believe
nga si Jesus Christ lamang ang makaluwas nimo, nga ang iyang nabuhat sa cross na Kalbaryo mao'y makaluwas nimo, o nya imo i-confess nga siya mao na ang imong Dios ug manluluwas. Nya kung willing ka nga modawat, kung dili pa ka sure, kung gusto ka modawat sa Ginoong Hesus, pwede ka mo nimo siya dawaton karon kay siya nagapaminaw man, no. So gi-invite ka nga dawaton nimo, saligan nimo si Ginoong Hesus sa imo nga kinabuhi. O kung imo siyang dawaton og saligan, ang iyang promise diha sa John chapter 1 verse 12, himuon kaniya nga iyahang anak. O ang anak sa Dios, inikamatay na niya, moadto na siya sa iyang amahan nga mao ang Ginoo dito sa gingharian niya dito sa paraiso. Okay, so mag-aampo kita. Okay, hinaot paunta nga ang pulong sa Ginoo nasabtan nato og nasaysay sa pinakasayon lang na pamaagi, o mao kadto siya ang free prescription to save us from death, no? So magapangamuyo kita, magaampo kita, amahan namo nga langit noon, salamat Ginoo sa higayon nga nasaysay Lord ang imong ebanghelyo, nasaysay ang imong maayong balita, nga mao ang imong power, mao ang imong gahom sa kaluwasan Lord sa tanan nga mutuo. Salamat amahan kay naga-bless ikaw sa imong pulong nga nasaysay sa simple nga pamaagi o Dios. Nagaampo ko amahan nga kung naamay mga katawhan nimo, mga katawhan karon Lord nga dili pa sila sigurado sa ilang kaluwasan Lord, unta Lord makit-an nila ang urgency, unta Lord makit-an nila ang urgency Lord nga dili di ay ang panahon Ginoo wa mi kabalo kung unsay mahitabo. O ginaot pa unta Ginoo sila mudawat diha kanimo, sila mosalig maginhulsol diha kanimo o Dios, o hinaot pa unta Lord makaplagan nila ang tinuod nga kaluwasan nga makaplagan lamang diha kanimo o Ginoo. Amahan i-bless ang mga naga-monitor Lord sa amo ang alive sa mga tanan nga view Lord God, o bisan pa man Lord sa mga katawhan nga naabtan Ginoo sa amo ang signal Lord, ikaw maga-bless na nagapaminaw sa radio amahan, padayon ikaw magpakamaayo Ginoo. O bisan pa man o Dios ang imong nga dugo nga amo nga gisaligan, the same blood Lord nga mao'y magka-cover unta kanamo amahan, labi na gayud karon Ginoo sa panahon Lord nga naami sa health crisis Ginoo, naami sa panahon Lord nga kuang gyud Ginoo kanang ipit yud mi Lord God, ug wa mi laing nga saligan kundi ikaw o Dios gisaligan namo ang imong dugo nga mao'y maga-cover sa amo ang kinabuhi amahan. Salamat Lord sa imong pulong, salamat kang Ginoong Hesus nga nagpakamatay, salamat kang Ginoong Hesus nga mao'y nagluwas kanamo, salamat kaniya nga kay siya ang amo ang manunubos. Amahan sa amo nga karon nga adlaw ito gyanamo kani Ginoo nga ikaw gihapon Lord maga-bless sa tanan matag-os sa Ginoo nga unta karon nga adlaw ana ang imong pagbantay Lord, pagprotect kanamo sa mga buluhaton, sa mga sa uban Ginoo nga na magaadto sila nga work, magaadto Ginoo sila nga trabahoanan, o bisan asa man Ginoo, amo ang i-claim ang imong protection nga ang imong dugo mao gyud ang maga-cover sa amo ang tanan. Amahan dalaygon ka sa way katapusan nini nga pribilehiyo nga makasulti ako Ginoo sa imo nga ebanghelyo. Hinaot pa unta o Dios ana ang imo nga panalangin sa matag usa. Amahan dalaygon ikaw sa walay katapusan kani among mga pag-ampo, mga pagpasalamat, inabalik namo diha kanimo sa pangalan lamang ni Ginoong Hesus among Dios ug manluluwas. Amen.